go. Hello. Mayong buntag. Mayong gabi diha sa Pilipinas. No, may gabi diha sa akong mga pamilya sa kuan. So ubang lugar sa no, mayong buntag. Kung nakita ninyo, kanang naka-uniform pa ko, ka-uniform pa no? Naka-uniform pa. Naamang ko'y kanang nakoy ipakita guys. Sayangan ko ba na akong ba na naghimo siyag pan. Karon ato nga time naghimo siyag pan. Nagkuan kanang daghan kay gihimo, gidala na nako sa uban sa gihatag na nako ang uban daghan ang gyapon. Nya karon kay kanang madlo ko ba na madaot ba, no? Mao na ako sang kuan kanang ako siyang itusted no niya akong gipakita. Humanan ako siya gihiwa, humanan ako siya na nabutangan na siya nako og kanang butter, asukar na gisud nag plastic gi-shake. Nalimot man ko sa pagkuan video, so ako na lang ipakita no na ano siya. Tara. Akong ipakita guys. Mo na siya kani daghan kay kaning dili ka mao guys. Sa dili ka maong mohimo, dili may baw-an no, wa sa koy plano unta nga ako untang ipakita sa kuan. Para kani siya. Kung inyong tan-awon wala siya sesame seeds. Kay na mix na nako siya kung ato tan-aw siya pan ni siya nga gihimo sa akong banaw niya. Ako siyang gi-chop para himuon ako siyang toasted bread. Diskotso sa mua lami kay nang diskotso guys. Nakaron pag humanan nako tawag nako kung banaw gibatabang pabutang diri no, nahapnay na siya. Nahinumdum na sad ko sa sesame seeds mo na nga ibutangan na sad sa plastic, umaw na siyang resulta na sad. With sesame seeds na ni siya. Kato dito wala ka rin na akong ibutangan ni butter, asukar, sesame seeds. No? Nya. Akong kuanon guys, kay isib na ko ang pan kay nang ano. Mahal kayong pan sa Pilipinas. Ay, mahal kayo ang harina. Mahal na tanan. Nga ka na kayo makaon yun na siya. No? Muna nga. Yan muna to guys. Ako sa nang ibig. Unya ipakita lang na nako niya. Iniga, luto na. No? Nya magluto. Maghimo ko unya o kanang kuan. Basta ipakita na ako yung kahuman guys. Kung sa itsura no. Hope hinaot na dili masunog. There you go guys. Mauna ni siya no. Ano siya? Diha ang katong na seeds, dito ang sugar lang. Mauna ni siya. Look good guys no. See, really look good. Butang ako sa lata para dili siya singoton at para dili pabuton ako siya nga mabugnaw ba ani lang dali. Really come out looks good guys, look. Kani siya mo ni siya ang nice seeds. Magkuha ta og walay seeds. So, mo to guys.
Lami kay tanaw no. Lami siya tanawon mo na siya ang kuan na kung di na kinahanglan nga magpalit ka kanang toasted biskotso mo na sa mua. Di na kinahanglan no nya ka mo na siya nga mao guys nga kung naa gani pan nga tanaw ninyo na dili daghan ra nga madlok mo madaot, toasted na lang pare ana no. Toasted na lang dyan siya guys para mapareha siya ani. So na ni murag biskwit nagikas tindahan. No, init-init pa man siya guys. Init pa siya. Gahe enggak? Gahe. Mayroon niya sa mayag ngipon. Pero lami. Sobrahan ako gahe da. Ano taga? Bye-bye. Sakit. Kanahan mo Discord so guys, please subscribe and hit the notification. Ring the bell. Bye-bye.